Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, Limbo. Oh, niya na ta. Nganong niya manin mo i-parking sa kasagutan ng auto, ha? Tuwag kay gigamit ako ang akong utok. Oh. Gawas na! Aray! Ay! Hinahinaya lang ko rin, ha? Ayaw pagyaya, kay lisod na kayo ang kalibutan karon. Dali na! Aray! Ito ni sagbutin here! Ayaw pagreklamo! Kabisan unsa pa nimo kagwapa karon. Kalabira na gihapon ang imong sagkuan kung mamatay ka. Kalain ba nimong sultihan, oy? Ingon ana ang kinabuhi nga nagpuyo ka sa kangitit. Sa kadautan, maglisod jud ka sa kauwahian. Sakit na kaya ako tiil. Pagdali! Nga naman misuot magit kayo ni kakahuyan. Pagdali! Oy, lagi, aray! Hello. Hain ka karon do Puldo. Nagsunod ko nila, boss. Mr. Romeo Nika. Usa. Hain naman sila karon. Doon lang yung sa bahay nila, doktor. Pero, kalit lang nawa ang auto pagliko na ako sa likuanan, boss. Dito dapat sa bungtod. Pangitaa sila. Nagpadong na sa bidiha. Sa unahan maunang iskina paingon siya nagbay sa doktor din sa probinsya. Pero, nang kalit pa silang nawa din napita. Mulahos ko sa unahan. Sa iskina yun paingon sa bay sa doktor. Dali na mahunong na ta. Nga na bang mitungas man ta din sa ibabaw? Ayaw lagi pagreklamo? Nakakita ka na naa sa ubos? Bye, mana. Oh. Mao na kina ang bay ni Joseph. Nga naguba tungod ni Eman. Dali! Aray! Ang saan nasa kunin mo? Igaid sa kahoy. Unsa? Oh, motor. Ah! Tabang! Unsa man? Pausab ka? Ha? Sige, singgit! Singgit ka! Pangaganta na dyan ka! Sige! Nga nagigisiyan man imong sit sa kusinina, ha? Aron ibaat anan sa baan ni mong baba. What? Mingaw man. Was din yung auto ni Dorina nga akong sundan. Buwang. Nalipat ko na. Mulipat ko sa luyo. Mingaw kin. Lakang putahan sa luyo. Pasensya ka na. Anak ka lang una diha. Aron dili ka makasamok sa akong pagabuhaton. Kana. Dili ka rin yun makabuhi pa diha. Paabuta lang diha ang muluwas nimo. Kinahanglan maklaro na ko kung sikin sa katong nagmotor nga misod sa daan paingon sa bahay. Nakalakyo ang tampultahan. Uy, si Boss Iman na sabay. Hello, Boss Iman. Unsa na nahitabo diha do Puldo? Diyan ako sa bahay sa Dr. Bus tunga sa kakahuyan. Way tao sa bahay. Wa sab sila si Salome diri. Palayo diha sa bay bugo. Ha? Ipataas ang duha nimo kakamot. Kung dili ka gustong magbuakan nimo o. Salome? Oh! Ako kini. Asepon. Hello, Puldo.
Unsa na tabo diha? Ganong kalit kang misagunto. Nagpaabot na ko nimo, Eman. Salome! Oh, ako kini Em. Unsay gibuhat mo kang puldo? May pahuway pa siya. Magpaabot ko sa inyong pag-abot. Bye. Oh. Animal. Animal! Karon, nakaila ka na gyud kung unsa ka abtiks Dorina, Iman. Tilod pa! Ayaw kong pasukadok. Kay basig sa'yo kang maanhing. Paspasi ang pagpanagan. Tuan na sa bahay si Dorina. Oh, ari. Kumusta na, Puldo? Oh, Salome. Ako kini Puldo. Taw-taw na kita nga wa makita. Unsay buhat ni mo nako? Ganang gigapos ko ninyo din sa dool sa bitana, ha? Sorry ha. Himuon ko na ikaw taming karon. Batok sa imong amo. Klaro na kayo nga sakop ka ni Eman. Nanawag siya. Og nahibaw na siya nga ni akauban ako. Oh, ayaw kong patya, Salome. Dili ti ka pa yun kumusulti ka nako sa tinuod. Unsa man ang imong ipangutana? Kinsa magyud ang mipatay unta nako sa unang panahon. Oh, ha? Kuan. Tubag! Si Boss Iman. Siya ang sugo na ako nga patyon ka. Ang pasilo ako. Pero, dili na ko mahimong balibaran si Boss Iman. Nahibaw dyan ka na. Unsa magyud ay ko sa unang panahon. Ha? Tubag ako. Kuan, asawa ka ni Boss Iman. Unsay akong sa unang panahon. Kuan, ang kauban mo sa trabaho si Boss Iman. Imong trabaho ang pagpagidnap og bata nga ibaligya kang Mrs. Grace. Unsa? Kung makasasa ka usab. Nganong gusto mo kong ipapatay na ema nimo? Tungod kinausab na ka. Sukad mo makita ang usa ka bata. Unsa? Ang batang nakuha sa karnibal ang nakapausab sa imong bato nga kasing-kasing. Si Elizabeth? Mauna, wa nimo ihatag ang bata kang Mrs. Grace. Mao nga mihukom si Boss Iman. Nga patyon ka na lang. Gusto na yun ay tingali ko nga magbag-o pero inyo kong gipatay. Salome, gisugo lang ko. Kung mao ka na, ikaw ang lalaki nakita ni Joseph nga migukod nako sa may sapa. Oo, ako. Gigukod ka. Kay misukol ka bisan samdan ka na. Mao nga nahug ko sa sapa. Karon nga, nahibaw ka na tinuod. Adto si mong bana ibubo ang tanan nimong kasuko. Ipagawas ninyo si Joseph. Kinahanglang maglakaw na tapaingon sa bahay. Di mo mulapos yung daotang tuyo ka Dorina. Ulampos ko. Kana ang ipaniguro ko, Joseph. Lakaw! Saan na ninakuran? Sakit na kay akong likod. Sir, tabangin taon ninyo akong agaong doktor, sir. Maluoy mo, sir. Basig unsa na itong mga datang tao, sir. Kikidnapan, sir. Huwag ka may idea kung... Wag yun, sir. Pero may gipataguan si Doc Joseph na ako. Usama ka na. Kini, sir. Sling bag ni Ma'am Dorina. Usama yung sudin. Ay, tanawa lang, sir. Basinog makatabang na sa pagpangita ninyo sa akong agaong doktor, sir. Unya, niapag yun ang cellphone ni Doc Joseph, sir. Oh, naadhatan na niyang kontak, sir. Okay. Kalma lang. Dali. Oh, dili. Salome, surrender na lang ni Boss Iman. Kung dili ka gustong mabunog maayo, pagpakahilom na lang. Salome! Tingog ni Eman. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!